Sakop sa Aviation Security Group nga gipasanginan nilang bigit sa laglag nga tanimbala, posibleng magatubang og administrative case. Siluan Mirondina sa report. Karong adlaw, opisyal ng sugdan sa kadagkuan sa Mactan Cebu International Airport ang full-blown investigation sa giingong insidente sa laglag tanimbala ug pagpangilkil sa usa ka aviation security police ngadto sa usa ka pasahero sa Mactan Airport niadtong Marso 5. Gahapon sa hapon, nadawat na ni MCIA General Manager Nigel Paul Villarete ang sworn statement sa biktimang si SFO1 Percy Ferrer. Si SFO1 Ferrer sakop sa Buena Vista Fire Station ug mibiyahe gikan dinhi sa Sugbo pabalik sa Guimaras niadtong Marso 5 uban ang iyang pamilya dihang nahitabo ang insidente. We have to explain that sometimes the allegations are not joined. The allegations are sometimes different from each other, and particularly in this case, the allegations points out to number one, an alleged laglag tanimbala, an alleged extortion. Matod si MCIA General Manager nga nasagmuyo siya nga naduhigan sa 11 higayon ang Mactan Cebu International Airport sa isyu sa laglag tanimbala. Pasalig ni Villarete nga himuong patas ang investigasyon. We cannot prevent issues like this from happening not only in this airport but any other airport in the Philippines. All we can do, and we would like to assure the public and our stakeholders and constituents that we at MCIA will be open and transparent. Gawa sa sworn statement sa biktima, gihimo usab nga basihan sa investigasyon ang kopya sa CCTV diin nakuha ang pagpasulod ni SFO1 Ferrer sa iyang bag sa X-ray machine sa pre-departure area hangtod nga gisita siya sa operator human ma-detect ang bala sulod sa iyang bag. Makita nato sa video nga gikuha sa pasayro ang katong bala dito sa ilawom gyud sa iyahang bag nga naapay compartment dito gamay. So with that, siguro base sa katong video, imposible nga mabutang sa ni kinsa. Giangkon hinuon sa hepe sa Aviation Security, Senior Superintendent Raul Bargamento nga sa iyang gihimong inisyal nga pakisusi, napakya si PO2 Alcestes Rojas pagblatter sa hitabo. Standard operating procedure man unta nga i-record kini. Sigurado din si PO2 Rojas makasuhan jud admin. Kaya may mga administrative lapses good. First and foremost, mga incident report, ang di pag-report sa kalang chief, commander. Lakip sa susihon sa investigasyon ang pasangil sa extortion. Sa aligasyon sa biktima, giingong napugo siya pagtunol og 2,000 pesos kang PO2 Rojas sulod sa CR. If proven nang extort siya, ma-dismiss niyo sa serbisyo. Dismissal. The highest penalty na dismissal. Sa pagkakutlo ning balita, wala pa makuhae og habig si PO2 Rojas. Tungod kay matod pa sa iyang labaw, giandam pa ni Rojas ang iyang tubag. Kay karong adlaw ang gihatag nga tagal nga maduso niya ang iyang tubag. Luan Mirondina, Balitang Bisda.